Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namo ang pinakadagkog, pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Tec Ocampo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Mayor sa Libungan, Cotabato Province nga si Christopher Amping Kuan patay. Human kini giambos ka ginabuntag. Patay diha dayon si Mayor Christopher Kuan pasado alas 11 ka ginabuntag dihang giambos ang sakyanan ini sa barangay Kabaruyan sa Libungan. Sumala sa report sa kapulisan nga naglibot niya itong tungura si Mayor Kuan sa iyang mga proyekto sa mong barangay. Diyang gibanhigan kini sa mga armadong lalaki gamit ang tagkas na kalibre sa armas. Nadala pa sa ospital ang mayor ug ang iyang driver nga si Erwin Ihaw. Apan gideklara silang patay gumikan sa grabing samad pinusilan nga niaguman. Kinumduman nga unang gipusil si Mayor Kuan sa tubangan mismo sa munisipyo niadtong milabing tuig. Apan wala kini maigo. Nasayran nga daghanang nadawat nga hulga sa kinabuhi ang mayor. Apan gibaliwala lamang niya kini. Sa karon padayon pang investigasyon sa kapulisan sa Libungan sa moong insidente. Tulo kapag pamusil patay ang naitabo sa managlahing lugar sa Mindanao. Lakip sa mga biktima ang usa ka barangay kapitan sa Basilan. Ani report ni Argil Relator. Patay diha-diha dayon ang mga biktima. Human kini gibanhigan pasadulas 4 sa hapon sa sitio Bacod, Barangay Bana, Tipo-Tipo, Basilan. Nailhan ang kapitan nga si Barangay Chairman Vinsaudi Sarahil sa Barangay Matata, Ungkaya, Pukan, Basilan. Samtang wala pa nailhan ang laing tulo niini ka mga kaubanan nga naa sa sakyanan ato sa ambush. Personal nga bangi kuno ang hinungdan sa pagmumusil patay sa mga biktima. Apan wala pa gibutyag ang mga pangalan sa mga suspect sa kapulisan. Sanglit, nagparayon pa ang ilang follow-up operation sa maong lugar. Sa Butuan City, patay ang 44 anyos nga nailhang si Rowena Pahit Flores, residente sa Puro 4, Barangay Amparo, Butuan City. Sumala pa nga banda alas 4:30 sa hapon niadtong Sabado. Pag-abot sa biktima sakay sa iyang motor sa ilang balay, kalit kining gipamusil sa duha ka mga suspect nga naghulat sa biktima. Puntirya sa ulo ang igo sa biktima, hinungdang patay na kini dihang nadala sa ospital. Paspas usab gami ikyas ang mga suspect padulong sa kasikbit nga lugar. Blanco pa ang kapulisan sa motibo, gawas lamang nga ilado kunong nagapamalit og kahoy ang biktima ug aduna sab kini babuyan sa lugar. Samtang sa Matis City, Davao Oriental, patay ang 65 years old nga si Edgardo Federanan, foreman sa motor pool heavy equipment sa maong syudad. Samtang naglakaw kini sa Upper Madang, usa ka wala mailing suspect ang kalit mipusil sa biktima. Human sa krimen, misakay gilayon ang suspect sa usa ka motorsiklo. Sa lawas sa biktima nakita ang usa ka papel nga nakasulat nga usa kuno kini ka mangingilad. Parayon pa ang kapulisan sa pag-imbestiga sa maong kaso. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.
Sa Zamboanga City, usa ka pahinante sa truck ang patay human na kuryentihan. Nakita pa sa cellphone video kining lalaki nga wala pa mailan kinsa na ay babaw sa truck nga nag-aso og nagkalayo diyang nakurentehan sa Navarro Court, Barangay Santa Maria sa Zamboanga City. Nakaambak pa ang driver sa mount truck nga gibira dayon sa mga residente palayo hangtod miabot ang kabomberuhan. Matod pa, dunay dala nga mga PVC pipe ang mount truck kung asa naglingkod among lalaki. Gialsan niya ang kable aron dili masabit sa truck apan wa niya damha nga primary line di ay kini sa kuryente nga dunay 13,000 volts. Matod ni Santa Maria Barangay Chairman Los Eli Angeles nga ubos gayud kuno ang linya sa kuryente sa ilang lugar. Busa nagpasa na sila og resolusyon nga tarungon og itaas ang mga linya sa kuryente aron malikayan ang disgrasya. Anaa na sa ospital ang driver ug lain pang pahinante. We are having our barangay session. I pass a resolution addressing to the telecommunications and the other company of cables and at the same time yung Samselco to look over, please, to look over yung situation na ganun na we don't want to let it happen again. Lubong ni Christine Dacera sa General Santos City, puno sa emosyon. Atong sara ng detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Tek, bisan pa man nga nakalubong na si Christine Dacera, padayon daw gihapon ang pamilya sa pagkabot sa hustisya. Samtang ang NBI nakapahigayon na, umihimo na og re-autopsy sa patayng lawas ni Christine. Mibuhos ang luha sa inahan ni Christine Dacera, samtang nanamilit kini sa anak, una kini gilubong Domingo sa buntag. Ang amahan usab ni ini, igo na lang sa pagako sa lungon sa anak kinsa dili pa madawat ang sayong pagpanaw ni ini. Mabati usab ang sakit ug kasubo sa mga igsuon, kabanay ug suod nga mga higala ni Christine nga mitambong sa lubong. Dungan sa pagpahiluna kang Christine, ang panghinaot sa pamilya ni ini nga mugawas ang kamatuoran ug mahatagan og hustisya ang iyang kamatayon. Nagpasalamat usab ang pamilya sa tanang nagpadangat sa ilahang pasubo ug mihatag og suporta kanila. Patuloy niyo po na pagpapanalangin sa amin at yung overflowing niyo po na support at comfort na binibigay kahit papano po naiisang pain na nararamdaman namin. Because we really love Laika. She's a very good girl. You know, bakit siya naging flight attendant? The dream she wanted for us is gusto niya lang ma-tour kami ng libre sa buong mundo. Pero syempre yung tanong lang namin, bakit namatay? Yun lang eh. Kahit masakit tatanggapin namin, yung totoo lang, yun lang naman eh. Nasakitan usab ang suod nga higala ni Christine sa dili maayong komento sa netizens mahitungod sa dalaga. Hindi naman nila kilala talaga si Aika. So, naghihintay na lang kami. Ginagawa na lang namin yung best namin kung paano namin magbibigyan ng justice yung kawalan ni Aika. Samtang, nakakuha na og specimen ang forensic team sa NBI ni adtong Sabado sa gipahigayong re-autopsy sa lawas ni Christine. Ug laumang mugawas ang resulta human sa usa ka semana. Bisan giingong kontaminado na ang patayng lawas ni Christine, maningkamot kuno ang NBI nga masuta ang tinuod nga hinungdan sa kamatayon ni ini. Kahinumduman nga aortic aneurysm o ang pagbuto sa ugat sa kasing-kasing ang resulta sa unang autopsy report sa medical legal sa PNP. Compromise na yung ibang pieces of evidence dito, considering na contaminated na, nag-deteriorate na, nagkaroon na ng rapid deterioration yung ibang ebidensya dito. But again, we are not discouraged by that. We will apply the full forensic investigation efforts of the NBI. Naanay listahan ang NBI sa mga occupants sa room 2207 sa hotel nga ginaadtuan ni Christine una siya namatay niadtong buntag sa Enero 1. Nanawagan usab ang NBI sa mga dunay nahibaw-an sa insidente nga mutabang sa paghatag og impormasyon kanila. We assure you that when you cooperate with the NBI, we will give you our full protection. Sumala sa NBI nga kung wala na'y mulutaw nga mga witness, mamahimo na lamang daw kini nga
evidence-based investigation. Tek. Daghang salamat, John D. Esteban. Hingpit na nga nakigsabot ang Davao City LGU tali sa usa ka vaccine maker nga AstraZeneca Pharmaceuticals Philippines Incorporated nga makasupply og initial doses sa ilang COVID-19 vaccines alang sa katawhan sa dakbayan sa Davao. Saron ta ang dugang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Sara, giaprobahan sa Davao City Council ang pag-authorize ni Mayor Inday Sara Duterte nga makig-negotiate sa usa ka pharmaceutical company alang sa pagpalit og COVID-19 vaccine. Atul sa special session sa Konseho ni adtong Biyernes, naimbitahan via Zoom ang usa sa mga representante sa AstraZeneca Pharmaceuticals Inc. aron mohatag og mga detalye kalabot sa bakuna niini kontra COVID-19. Ang maong kumpanya mao pa lang ang mitubag sa pipila ka vaccine maker nga gipadalhan og sulat sa Davao City LGU. Usa sa magipasabot mao ang mga pagtuon o proseso nga gihimo aron nga mamahimong luwas kini nga ibakuna sa tao. The clinical efficacy and safety of this genetically modified animal virus that enters the human body, and it showed and demonstrated based on these clinical trials that it is well tolerated by the human body. No, so again, we're not saying that this is 100% safe, meaning there will be no side effects, because even the current drugs that we are using, there will always be something, no? There will always be side effects. But that's why we quote that it is well tolerated. Atul sa programa ni Mayor Inday Sara Duterte sa Davao City Disaster Radio, gikumpirma niini nga duna na sila'y kasabutan tali sa maong kumpanya nga mosupply sa syudad og initial doses sa COVID-19 vaccine sa ikatulong kwarter sa tuig. Ingon sila, dili sila maka-deliver og bulk. So meaning, kung unsa man na ang order nato, dili na nila mahatag by the third quarter complete. Opo. So, ingon sila, that will be in tranches yun. Hinoon giklaro sa mayor nga ang bakuna nga paliton, augmentation lamang o inisyatibo sa syudad sa pakig-alayan sa nasyonal nga kagamhanan apan wala pay labot niini ang isupply usab sa kauluhan kung ugaling duna nay moabot og una. Samtang giklaro usab sa ordinansa nga giduso sa konseho nga hatagag kabubuton ang mayor nga pwedeng modugang og procure og bakuna o mangita pa og laing kumpanya nga makasupply sa syudad. The implication is that we are also giving the authority of the mayor even to increase the number of vaccines to be ordered if needed necessary based on this amendment. Am I correct, Your Honor? Yes, Mr. President. Sara, sumala sa mayor nga walay limit sa budget ang itagana sa kagamhanan alang sa bakuna. Samtang alang sa coverage usab magbase kini sa priority list nga gipagula sa national government sama sa mga frontliner. Sara. Okay, daghang salamat, Sheila Vergara Rubio. Usa ka COVID-19 patient misibat sa usa ka isolation facility sa Cagayan de Oro City. Atong sayron ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Real, ang moong COVID-19 na patient nga nakaikyas gikan naka-quarantine sa usa ka isolation facility dinhi sa Dakbayan. Mayo na lamang na rescue ra kini pagbalik sa otoridad. Kini ang video nga kuha sa usa ka netizen atol sa pag-rescue sa mga personahe sa Police Station 6 Puerto ug CDRRMD sa usa ka confirmed COVID-19 patient nga residente sa Barangay Agusan nga gikatahong misibat sa Temporary Treatment and Monitoring Facility. Gikumpirma sa Barangay Council nga miuli di ay sa ilang balay ang pasyente. Gilayon kining gikuha sa mga otoridad aron ibalik sa pasilidad. Naguol kuno ang pasyente tungod siya lang ang gisaligan sa iyang pamilya sa inadlaw-adlaw nilang konsumo. Kung naagani tayo mga residente o mga silingan o kaparentiyan nga inana, kailangan gid ipakita nato ang atong gugma sa ila pagpanggaog ang suporta. Tungod kay dili pod sayon ang ka-experience sa mga tao nga matakbuyan sa COVID-19. Naglisod usab ang Puerto Police sa pag-rescue sa mong pasyente tungod misulay pa kini og ikyas. Gani miabot kuno sa 5 ka oras ang negosasyon una nakuha ang pasyente. Napugos ang kapulisan sa pagposas kaniya aron lamang madala pagbalik sa TTMF. Gikordon gidayon namo no, tapos wala namo gipagawas, wala namo gipasulod ang mga tao nga naa dito nga sa area o sa ilahang panimalay kay basin og iyahang pang-istoryahon or iyahang pang-adtuan since
nag-allege ra ba ang pamilya nga na siya kanang ginamintain nga tambal para sa iyang depression ba to yang ginaingon. No? Delikado ang gihimo sa mong pasyente tungod dako ang posibilidad nga matakdan niini ang mga tao ug mismo ang iyang pamilya. Real karon ang ginahimo sa otoridad hugot ang ilahang pagbantay sa kining panimalay sa pasyente, ilabi pa nga makonsidera na nga close contacts ang pamilya niini. Aduna sab matud pa mga adjustments nga gihimo ang otoridad o mga personahe sa isolation facilities aron dili na masubli ang maong insidente. Real. Dagang salamat, Cyril Chavez. Walay low pressure area nga namonitor ang pag-asa karon. Apan padayon makasinati ug pag-ulan ang tibok Mindanao tungod sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Matod sa pag-asa, sugod kagahapon hantod adlaw nga Miyerkules, Intertropical Convergence Zone o ITCZ ang direktang makaapekto sa Mindanao. Hinungdan kini sa nasinating hinay ngadto na sa kusog ng mga pag-ulan sa Davao Region, Caraga Region, Lanao del Norte, Basilan, Sulu, Zamboanga del Norte ug ubang pangbahin sa Mindanao. Gipahimangnuan sa pag-asa ang katauhan nga magmaigmat sa mga posibleng pagbaha ug landslide. Peak na karon sa winter in the northern hemisphere o kaning northeast monsoon hanging amihan. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Tungod sa pandemya, inay ang naandang prosesyon gipaagi na lang sa motorcade ang traslasyon sa itom nga Nazareno sa Davao City ug Cagayan de Oro City. Anay report ni Argel Relator. Sa Cagayan de Oro City, ang tinuig nga prosesyon nga ginasalmutan sa libuan ka mga deboto, gipahigayon na lang pinaagi sa motorcade niadtong Biyernes sa gabi kung asa gigawas ang imahen sa itong mga Nazareno sa Nazarene Parish. Bisan sa ginapatumang curfew sa syudad, nang gawas gihapon ang mga deboto aron makita ang puon ug ilang giwagayway ang ilang mga panyo dungan sa pag-ampo. Istriktong seguridad ug health protocols ang ipatuman sa mga otoridad atol sa maong aktibidad. Wa po'y nagpabadlong sa manong mga naghubog-hubog kay lagi atong mga kapulisan, presensya sa atong kapulisan naa sa kadaplinan kay mao'y mando sa atong city director no nga kung mubaagi ang atong Black Nazarene, so naa dito ang atong kapulisan magataga seguridad. Samtang sa Davao City, alas 6 Sabado sa buntag, dihang gigawas sa Our Lady of Peña Francia Chapel sa Barangay Tigato ang imahen sa itong mga Nazareno, alas gipahigayong mobile traslasyon. Gituyok sa mobile traslasyon ang mga residential areas sa maong barangay, ingon man ang silingang Barangay Kalyawa, kung asa naghulat sab sa kapilya ang mga deboto. Giwagayway o gipahid sa mga deboto ang ilang panyo ngadto sa imahen. Ang kalahian karon nga tuig kay last year kay karon dili man gud pwede nga i-procession uban sa mga tao. So ag among gibuhat karong nga celebration is mobile procession. Usasab ka Santos nga misa ang gipahigayon kung asa limitadong mga deboto lang ang nakasulod sa simbahan. Tanawa ang replika. Ingana kadako ang gugma nga gihatag sa Dios kanato. Ako si Argel Relator para sa One Mindanao. Matag bulan sa Enero, ginasaulog ang kapistahan sa patron nga si Senior Santo Niño apan ang matindahan sa mga religious items sa San Pedro Cathedral sa Davao City mingaw pa hangtod karon. Ani ang report. Kada magkaduol na ang selebrasyon sa kapistahan sa Santo Niño, usa sa mga ginadayo sa mga deboto kini mga naglaray nga tindahan gawa sa San Pedro Cathedral sa Davao City. Apan karon, mingaw ug pipila pa lang ang mga namalit sama niining deboto nga si Berl Falsario. Oh, karon lang kay karon pa man mi nakahigayon jud og ani diri. Kapin 7 ka dekada na nga nagapamaligya og religious items dinhi sa San Pedro Street ang pamilya ni Joy Ledesma. Apan karon, apektado gayud ang ilang negosyo tungod sa pandemya. Sa karon nga January, dapat kusog karang dili pa walay pandemic sa last year. Karon, pandemic murag
Tama-tama lang ato ang income. Walay pag-usab sa presyo sa ilang baligyang imahen. Nagadula ang presyo sa Santo Niño gikan 100 pesos ngadto sa 3,500 pesos depende sa gidakon. Ang mga sinina sa Santo Niño nagkantidad gikan 180 pesos ngadto sa 350 pesos. Dinduna sab sila color gray ug yellow nga sinina nga mo'y uso nga colors karong 2021. Hinuon, malaumod gihapon si Joy nga mahalinan pa sila samtang nagkaduol ang kapistahan ni Senyor Santo Niño. Kaluyan sa ginuunta, may naot lang unta gyud mi nga. Katong wala pa yung mga sanina, ang mga santos, pwede na mo mamalit dre. Kauban si Melchor Awing sa kamera, ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Gatusan ka mga banay ang mibakwit sa Midsayap, Cotabato gumikan sa presensya sa mga armadong grupo sa ilang lugar. Away sa politika o mga armadong pamilya ang ugat hinungdan sa pagikli ni ining gatusan ka pamilya sa Midsayap, North Cotabato sa kabalakang madamay sa bakbakan gumikan sa nagkadaghang armado kuno sa lugar. Namataan kuno ang maong mga armado sa barangay Malingaw sa Midsayap, Cotabato ug Kabuntalan, Maguindanao. Hinoon gilayong gihatagan og pasyon ng hinabang nga pagkaon ang mga bakwit pinagi sa lokal nga kagamahanan. Nagtapon og gihapon ang mga basura sa Cagayan de Oro City nga wala makolekta sukad pa ni atong holiday. Miapil usab ang Clenro nga magbaton og disiplina sa paglabay og basura human nga usa ka basurera ang nadisgrasya tungod sa bildo nga lakip gilabay sa basurahan. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Kining mga nagtapon og nga basura natigom pa kini sukad ni atong Pasko ug bagong tuig sa Cagayan de Oro City. Misamot pa pagkatag, sanglit nagpasagad lamang usab sa paglabay ang uban. Aminado ang Cagayan de Oro City Local Environment and Natural Resources Office nga wala nila maato og kolekta ang mga basura tungod na usab sa ulan nga nagpalisod pagsamot sa mga dump truck sa sanitary landfill. Mao nga apela nila sa mga Cagayanon nga mokooperar og dili magpasagad og labay sa basura. Susama sa gihimo sa taga San Juan 2 Barangay Lapasan tungod sa disiplinadong pagbutang sa mga residente sa ilahang basura. Ang mga basura nakasulod sa sako ug wala nagkatag. Dali lamang usab kining kolektahon sa mga basurero. Dapat kung naay makapurisyo nga sa atong basura, atong yung i-secure, atong ilain. Samtang miapila ang Clenro ngadto sa mga Cagayanon nga dili ilabay sa basurahan ang mga bildo ug ubang hait nga butang. Kinihuman nga nahiwa ang kamot sa usa ka basurero nga nakahawid og bildo atol sa pagkolekta og basura. So luoy ang atong mga basurero kay kamot ra biya na. Uli biya na ang ingon nga nay bakho. Sigon sa Barangay Council sa Barangay 18 nga nalusutan kuno sila matag karon og unya ang ilang inspeksyon sa ginalabay nga basura. Ila sad unta tumanon para layo ta sa mga aksidente. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Napulo ka mga kanhing membro ug supporter sa New People's Army ang misurrender sa otoridad. Ani ang detalye. Pinaagi sa Peace 911 sa Davao City uban ang mga kapulisan ug kasundaluhan, gidawat ang pagsurrender sa napulo ka tawo nga gilangkuban sa mga kanhing miyembro ug sympathizer sa New People's Army sa Pakibato Police Station. Sagad kanila dunay kasong attempted murder nga nahitabo pa niadtong 2012. Natigayon na gayud ang voluntaryong pagsurrender sa napulo ka individual na dunay pending warrant of arrest. Matod pa nila voluntaryo silang misurrender tungod kay gikapoy na silang magtago-tago. Ug nga andan na silang atubangon ang kasong gisang at batok kanila. Usa sa mga misurrender nagbutyag nagikapoy na kuno silang magtago-tago sa balaod. Atubangon na lang kuno nila ang ilang mga kaso aron matagan pa sila og higayong makauban ang pamilya ug manginabuhi ug malinawon. Amo ang gusto nga mahuman amo ang kaso na butang sa mukhang ang warang dito. Andam ang otoridad nga mudawat pa sa mga planong musurrender aron matabangan dili lang sa ilang panginabuhian, lakip na sa mga kasong giatubang. Palidili lang kini sila napulo doon na pay lain nga mga tawo nga doon ay pending warrant dinhi sa Pakibato District. Among panawagan kanila nga voluntaryo silang musurrender. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao.
Bisaka na sa sobra 90.2 million ang nagkasakit og COVID-19 sa tibuok kalibutan. Samtang kapin 489,000 na ang nataptan sa Pilipinas ug sa Mindanao. Lapas 40,000 na ang dunay COVID-19. Kapin 90,295,000 katao na ang naigog COVID-19 sa tibuok kalibutan. Lapas 50 million na ang nakarecover ug sobrang 1,935,000 ang namatay. Sa Pilipinas, mitala og 2,052 new COVID-19 cases karong adlaw. Busa kinatibuk ang ihap, 489,736 na. 22,114 ang active cases, human 458,206 ang recoveries ug 9,416 ang namatay. Ug sa Mindanao, 40,065 na ang dunay COVID-19. 4,139 ang active cases, human 34,379 ang naayo na ug 1,547 ang namatay. Gibutang ubos sa state of calamity ang Kidapawan City tungod sa padayong pagsaka sa COVID-19 cases sa lugar. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi ni ining report. Gipailam sa state of calamity ang Kidapawan City gumikan sa pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa syudad. Pinaagi ni ini magamit ang 20 million pesos nga pondo sa Quick Response Fund sa syudad aron pampalit og bakuna ug upat ka dugang ambulansya. Dunay 111 ka kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Kidapawan City. 37 ang active cases kay 68 ang naayo na ug 6 ang namatay. Sa Davao City, 3 ka baby ang nagpositibo sa COVID-19. Usa ka 7-month-old baby girl nga taga Barangay 19B, 5-day-old baby girl nga taga Pampanga ug 2-month-old baby boy nga taga Talomo. Silang tanan asymptomatic. Samtang Davao City ang pinakadaghan og new COVID-19 cases niadtong Sabado nga anaa sa 143. Ikaduha kini niadtong Biyernes nga anaa sa 96 ug ikatulog gahapon nga anaa sa 82. Misa ka na sa 9,693 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City. 1,315 ang active cases, humanatala ang 7,928 recoveries ug 450 ang namatay. Sa Tagum City, usa ka bagong panganak nga baby boy ang nagpositibo sa COVID-19. Miabot na sa 508 ang total COVID-19 cases sa Tagum City. 53 ang active cases, human 435 ang nakarecover na ug 20 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, usa ka person deprived of liberty o PDL nga usa ka 19 anyos nga babaeng taga-Bugo ang nagpositibo sa COVID-19. Ana-ana sa 2,990 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. Duna kini 329 active cases, human 2,509 ang nakarecover na ug 152 ang namatay. Sa Zamboanga City, suspendido ang operasyon sa Zamboanga City Water District karong adlaw alang sa disinfection. Kinihuman dunay empleyado nga nagpositibo sa COVID-19. Miabot na sa 3,753 ang total COVID-19 cases sa Zamboanga City. 130 ang active cases, suman 3,448 ang nakarecover na ug 175 ang namatay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Magsuon nga most wanted sa kasong illegal drugs ang nadakpan sa gikasang bypass operation sa El Salvador City, Misamis Oriental. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Dakpan sa bypass operation sa El Salvador City Police sila Donald Pueblo alias Badjao, top 9 regional priority list ug igsuon niini nga si Rian Pueblo alias Kiking, top 1 provincial priority list nga residente sa Zone 6 Barangay Mulugan, El Salvador City. Hagbay nga gipanid-an sa kapulisan ang mga sospek, sanglit dinagko matud pa ang transaksyon niini apan idlas kuno ang magsuon atol sa operasyon. Napalitan ang duha og shabu nga mobalor sa 500 pesos ug laing 7 ka sachet nga mobalor sa 380,000 pesos. Ang ilahang ginabaligyan sir diha sa neighboring barangays nila diha sir. Then diha sa diha sa Mulugan, sa Taytay, PSB, sa Bulawan. Apan pasangil sa magsuon nga wala kuno sila nagtulak og droga. Hinoon, aminado sila nga nagagamit og illegal drugs. Pasangil pa nila nga gikulata sila sa mga pulis nga midakop kanila. Tulog ra man ko na sir. Dugay naman miya na kuan, nundang. Tulog man kay nakainom ba. Sakit kina akong diri sir. Nung kay ko. Kulata ko. Gambit lang ko sir, di ko gapamaliya sir. Kay napoy bata sir, gikadlo ko. Panagat kanto sa panagat gali sir nga. Ako gisaligan sa akong agalon nga anak.
Kay panagat ra akong giubanan. Yo naman tilain trabaho manggod. Apan giklaro sa kapulisan nga lehitimo ang ilang operasyon sa pagkasikop kuno sa duha, dako ang kausaban sa lugar. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Usa ka Philippine Eagle nga na-trap ang rescue. Samtang pawikan nga stranded gitabangan aron makabalik sa dagat. Ani ang detalye. Mao kini ang Philippine Eagle nga na-trap sa tunokon nga punuan sa ratan sa lasang sa Salagbanog Falls, Barangay Tikulab, Maitom, Sarangani Province. Ang 43 anyos nga si Mangganang maoy nakakita sa agila nga gigugod niini ang unggoy nga iyahon tang kaunon. Apan nasangit ang agila sa ratan, busa gilayon kining girescue ni Ganang aron dili mamatay. Sa pagsusi sa Sarangani Environmental Conservation Center, anaa sa 3.9 kilos ang gibugaton sa agila nga anaa usab sa 3 anyos ang pagidaron niini. Aron monitor ang panglawas niini, gi-turn over gilayon sa Sarangani Provincial Government ang agila sa Philippine Eagle Foundation sa Davao City. Ang presensya sa agila sa Maitom nagpamatuod nga abunda pa ang kalasangan niini, labi na nga dunay nabantayan ang DNR Sentro sa presensya sa magpares nga agila sa lugar. Samtang itabangan sa mga residente ang usa ka pawikan nga stranded sa usa ka beach resort sa Tukuran, Zamboanga del Sur. Nakitaan sa mga nangaligo sa dagat ang pawikan nga daw nasaag o walay direksyon ang paglangoy niini. Sa kuha nga video ni Jeff T. Mikibas, wala kuno sila'y nakitang samad sa pawikan o daw himsog kini. Malampuso na sa dilang natabangan nga makalangoy kini padulong sa laod. Gibana-banaang anaa sa 60 kilos ang gibugaton sa pawikan base sa gidakon niini. Ako, si Teco Campo, para sa One Mindanao. Happy birthday Hazel Joy Magalion of Monteverde sa Dacudaw, Kalinan ug happy viewing kay Akisha Buagas from CA. Nagtanaw usab atong kapusong si Hope Daniel ug happy birthday kay Abigail Escobido ug congratulations day kay Mervic Padilla, engaged na sa art. Wow, Uy, sana all. wow, sana all. Yan. Sana all. Back to you. Birthday po din ni Ivan. Uy, happy birthday. Bantog ra wala si Ivan kay birthday day niya. Ugma na siya'y dala. Naidala, naidala. O, nagihulat. Happy birthday. Mga kapuso, way puha sa kamong pagkatunog balita. Bisitahin ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw po ulahi sa mga dagkong balita sa nagadayang riyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katumulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Rial Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod na mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teco Campo, buong puso para sa Pilipino.